everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Ngano nang kuring? Nagpakasal ba di ay mo ni tatay nga wa mi mahibaw? Nagminyo ba di ay mog inyo-inyo lang, ha? Nang? La, nagminyo mong lolo nandi nga wa mi kibaw? Ha? Oy, waay! Simbak ko lang. Ngano nangutan naman mo, ana? Hilak man ka, Lola. Ingon man ka nga. Di na ni mo makaya kung mabiyuda ka sa ikadong higayon. Ha? Ako nang gisulti. Imo yung gisulti, Lola. Kadungog mi. Nakadungog yun mi nang kuring. Hala, oy. Ay, kano galing na sulti ko man to. Ay, uwa to sa akong huna-huna. Ayaw to ninyag seryoso, ha? Tuan na sila? Oh, tuwa na. Karong taod-taod, i-transfer na si tatay sa iyang kwarto. Ma, lawgawan ni Lola Kuring sa? Nakalimot si nang kuring, nga dili sila managtiayo ni tatay. Og buot ipasabot, nga love kayo niya Lolo. Mao gyud. Karon, kay bawon ako. Hmm? Kay bawon ako asa liwat si Tito Jong. Oh, Liwat siya ni Lola Kuring. Love to the bones, good. Cookie. Makalagot, makasapot. Lola, Makalagot kaayo. Nindot pagyud kaayo tog mga isina. Onya, kalit lang nawagdang. Ha, tiguang nagyod. unsa man imong gipanultila? Unsa may mga isena ba? Wa ko kasabot nimo. Masad gani ko kasabot. Relax lang gud una. Ayaw ka stress. Madag ayaw. Stress na ko na. Lami na kang iparok ang akong Kaanogon gihad. Kaanogon. La, paminaw sa ha. Paminaw sa. Murag wa na gid magkatimaw imong brain. Ay, wa na gyud. Liman kang layo na kang naabdan. Unya mo balik na sad ka syage. Tungod kay nagtanga ka. La. Ha? Ay na pagsulti, okay? Paminawa sa agad ko. Atong subayon ang imong huna-huna. Subaya kung makasubay ka ba? Kasi tinood lang, nagsaksak sinagol na ning akong otak. Galagot pa ko sa akong kaugalingon. Okay, kalma lang lagi. Chill lang. Inhale. Exhale. Okay. Ang nahitabo la. Na-aksidente si Lolo Nanding, no? Nakatuon og lambay. Onya, sa imong karatol, nihila ka. Og niingon, nga dili na nimo makaya pa nga mabiyuda kapag usab. Mauni mo gisulti nga amo yung nadungog. Kahinumdum na ka? Wa. Okay, wa ka mahinumdum. Pero imo nang nasulti. Nakadungog yun mi. Ako, si Cookie, si Tita Lena. So di ka makadinay. Ay, iparok ra gyud din akong osbong-bong, Sandra. Ayaw sadla, uy. Parok? Ay, kauwa ba yun dahil siya kong gisulti, ay? Ayaw lang gud kauwaw la. Di man to ang ikauwaw gud. Sa ko dili. Mayon tagi ka na kabati ato. Diha si Lina, diha si Cookie. Kasabot ra sad to sila la. Ako nalay sagpa sa akong kaugalingon, be. Kini ay... Ay! Garay! Aray!
Nala yun sa ilang dugo man nga, ma-inlove to the bones. Ayaw na paghisgot, anak, Cookie. Magisgot lang gutama. Api bigay si Sandra nila. Oh, Bot ipasabot nga to the bones sab kung ma-inlove si Sandra. aw, tingali. Dili tingali ma. Sure gud na. Si Tito Jong, si Lula Kuring. O ha? Nana na silang jeans. Ug swerte kayo kuma. Oh, nak. Swerte sa unta ka. Oh, Cookie, ha? Wa lay swerte si Tito Jong. Doon lang ko si Baba. Di lagi ko mo. Balag sakit na niya akong kamot. Ahit kayo ang ubang bato pero bahala na. Mas maayo nga makabati kong laing sakit. Pero maibanan ang kasakit sa kudukan. Dool lang yun ko sa iba pa. Dool lang yun. Duha ka, hunata lang. Maabot na ako ang... Nasamad pagin ko na. Pero bahala na. Bahala na. Nakaabot lagi ko. Nakaabot ko sa pinakaibabaw. Dawata nagkamatuuran, Chong. Wa na. Bisan gamay paglaom. Wa na. Kay bawgit ka nga. Gibuhat na mo ang tanan, Popsi. Iistak. Nahibaw ko. Ug pasensya nga giangin ti ka. Sobra ng sakripisyo nga gibuhat sa imong anak. Di ka maluoy niya. Gusto siya, Nay. Gusto siya. Selfish ko. Ang ako nagkagalingong kalipay ang akong ginawa. Pero unsaon ko man. Bisan unsaon ako. Di ginbawa sa kong kasing-kasing silina. Bisan gamay. Wa na ko'y pagbati nimo. Lina! Sandra. Wa pa lagi Popsi nimo. Bitaw la. Ni-try kong tawag, di man makontak. Uy, hain man dahil to. Naana siya la. Kadaghan gud ani, Pops. Iginang duha ni nanay. Kanarang usa nga ako. Ambi, Asa ani, Pops? kanang naay gamay. Nakadaog kag loto, Jang? Di ra ka na akong dakon nakadaog og luto nay. Sige, musaka na ko ha. Pumanasag og kaon. Jang, kadali, God, kadali, Jang. Ngano man daila?
May bandas lagi tong iyang usa ka kamot. Ha? Ayaw o nagsulti tay ha, kay bawal pa. O niya nagmamaayo ka na gyud. Bitaw lo. Tutulan biya nimo ang gipirahan. Magsiya-siya sila di ko ini. Shh! Ayaw lagi pagsulti. Kung may tuyo ka, imong cellphone, i-chat lang mi. Sige lang, Gudlo. After sa 2 ka semana, Kasi mana. Shh! Tay! Ayaw lagi pagsulti, tay! Na-hospital na si Noy Nanding, no? Karoon na ko nahibaw. Isultihan kong nanay. Oh, Pops. Dahapon. Asa di si Lola, Pops? Bigawas man to. Uwa, mangutan na si Lola about anang imong kamot? Ha? Uwa, Uwa. nalimot tingali. Ang ano day na, Pops? Pwede rin sa dili ka masulti kung dili ka ganahan. Okay ra. Sultihan ta ka. Moday tabo. Ayaw pagina. Okay na ko. Na-release na ako. Dito sa bukid. Kasi agit kustanan. Karon luwag na nga akong lugan. Sorry, Pops. God knows I tried my best. Kami ni Cookie. I know. Mao nga, ayun nagkawa rin ako. I'm good. Sure, oh. Tuod, kung magkagawas na si Noy Nanding sa ospital, mag-get together ta. Wa pa lagi sila. Sure mo nga mo anhe sila. Sure lagi la. Chill lang, good. Excited ra kayo ka. Ay, saba ka diha ay. Oh, ikaw na, Sandra. Di man ko magsilbi ni mo, Pops. Ikaw na eh. Na, imbes bula, ako man tingali mo legend. Wa pa sila? Wa pa lagi. Mo ani baka tugdayon. Muanhi lagi to sila la. Anxious kay siya, uy. Ay, di man God. Taod-taod na man God ta din, hey God. Di pwedeng ma-traffic lang la. Silang tanan mo, anhi? Oh, ayag ka balaka. Mo anhe si Lina. Lola ba? Ay, klaro man God, ganungutan na siya nga mo anhe bas Lina. Ikaw giuna-una na ya? Hi guys! Oh, naana sila. Oh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!